Welcome to my channel, guys. Karon guys, di ako sa office. Then October 29 dya, mingaw mingaw ang bunta, guys. Dya bad weather kayo, hangin kayo sa gawas. Dya karon guys, ang nilig sa ko diri sa office kay medyo abog na gamay, pero gamay ra guys, kay tigin aho man siya hinluanan. Pero so sa kasimana mag duhara sur ko maghinlo guys, dili man pud tingog pugaw sa tanan, kay duhara man may kabuk karing opisina dya gamay ra pud manod diri. So dili kayo yung dahag abog, dili kay dako ginuunon amnon ra dya guys. Manilig sa ko guys ha, kay haron mauman. Aniya guys, bye bye, see you sa pagpanilhig.
Man ako pang nilig aring sud sa office guys. Kay wala pa ko kapanilig. Di ba po kanunay manilig ani guys? Siguro mga sa usa ka semana, mga kaduha ra sa ko magsilig kay dili man ning daghan mi aning opisina duha ra man mi buok ani ako ang cashier. Di man po kayo daha musud ani opisina ka office kay office man. So paman og hindo. Ko pilon sa gawas guys kay hangin nod ang mga kuan, mga unsay nga na mga dahon, mga sagbot. Hindi mo na nga kanang di ko magkuan guys, manilig sa gawas kay open man ag pultahan. Pakiton man ako sa gawas guys unsay sitwasyon. Gadim ang panahon guys tungod sa kanang apil pa ni sa bagyo, pero dili mi rag hinungaw ra ni amo guys, pero dili pa jud din hining igo. Nawag guys ang mga dahon nag kuan dancing leaves, dancing leaves ang mga dahon guys. Gangit-ngit ang panahon guys kay mo lagi nanak ko po laing bagyo guys, pero dili ko nun kadyo kusog sa Mindanao, Visayas ug Mindanao ang igon, pero namigo nang ta guys o kanang mahilis siya way maigo, may luoy kayo ang maigo guys. Nawa mga guys ngit-ngit. Gahuro-huro ang panahon. Natay pulburon guys. Baligya ra ba ni nako guys nga pulburon. Siya lami kini siya guys nga pulburon kay karaan og style ba guys ang nga pulburon. Na lami ka adyo ni. Yes.